Ang liit, ano ba yan? Uy. Oh. Yo, laki-laki di ba? Nadali, laki-laki. Hello mga kaibigan, good morning. Mamuha kami ngayon ng isda, mangangawil ba? Mamimingwit. Nandun na yung pinsan ko, mamimingwit. Tara, samahan nyo ako. Tara, nakaw ka na? Ha? Hindi oh. Habis di. Alang siram ide? Ay. Mani buboy. Marami na. Adi na ako yung mga malaki. May isda pa pala to, no? Sama lang kam dito? Dito raw sa kabila, iram ka sa bingwit mo. Ako rin mamimingwit. Ayos na yan. Sabi si mami daw, dakal na ako. Sakit o sirup no? Ayun sana. Ako na kana ako. Tama na ding paen, tama na ding paen. Daw kasaraday. Ay kasaraday. Kasaraday. Yan o. Oh no. Pwede daw yan. Yung body eun. Prito so no. Ako man daw mamimingwit. Tugangan mo. Odi ako man sa dala ba. Kina na. Tirahin ko dito yung malaki. May malaki daw dito eh. Baka sa trabaho na. Baka sa trabaho niya mong lalaki. Wala kasing pasok ngayon eh. Kaya naiwan yung mga malaliit. Ito mga kaibigan, ginawa itong fish pan noon. Nilagyan ito ng hito, tapos tilapia. Di naman parang namatay yung mga isda. Pero hindi siya naubusan ng tubig oh. Kasi nung karaan ang niyan babaw na. Nung nagtag-ulan, yan, tumaas na naman yung tubig. Saan kaya ako pwesto nito? Ayos lang, ayusin ko lang tong setup. Ayusin ko lang tong setup natin. Naubos gayud. Baka ang kangkong. Marami pala maliliit. Andyan lang ata yung mga isda eh. Yun lang. Sumabit na. Visit na yan. Sumabit na. Ang liit. Ano ba yan? Uy. Ha.
Boleh daw. Ay. Pain na yun. Ah. Boleh daw. Mga 5 kilo ganda sa nakusat po. Ah. Grabe. Kuan sa din na ako ko. Rigid. Kira-kira. Tira lagi di sana ade. Ah. Oh. Laki-laki. Yo. Laki-laki di ba? Nadali, laki-laki. Boleh daw. Kadal yang dah kala. Ngasih na. Sibuk na sudah kila. Oh. Okay na. Terus, dalawa na. Liit. Dah kala. Ang liliit naman. Ah, pula-pula oh. Ayos na yan. Rico. Native yan. Ay, mga subo. Ito, okay. Mga bansot no? Laki ng ulo eh. Ada liburan paling banyak. Pero urag. Pero kasaraday. Dapat dah. Dapat dah nak sibuk dah kele. Tin. Dah kele jan. Oh. Saya buku berapa itu? Tara. Dari mana bubu yun? Berapa lot dito? Siguro kadulalingawan ni mami. Nalalaglag dito. Hindi, no. Buwas pa ka? Buat bayan. Kira bagad. Buwas pa yan. Ugot gid sa lagu ko. Ay, iyang. Hindi ka mo. Kay. Jan. Say, Dito, hindi. ng kangkong. Palagaan sa budak. Girawa ko. Alright. Sabun. Dito kan sa natin no. Bugado din sirom. Nasibuk nang dra kulit dito kapon ha. Kinang hapon. Kira nga po.
Hah? Raday? Darak kaliun muna kan? Darak kaliun muna. Oh. Pang body. Yan. Sabod. Sabod. Kaya na to. Ibong ano, daing. Gawing daing. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you.